Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Nahibaw ka ba di ay kung asang napitan nato siya apason? Wa. Wa? Uya. Tabi una ni mo na ha. Sundon ko unang akong amo. Sir, kaniyot lang. Huwag taon na ako. Kasakit. Sakit sa hawak. Kapaspas ko iniyang nakalakaw ni bida. Milarpas naman sa sakanan nga among bida. Asa din siya, Kung sa di plano niya. Maglakaw? Hey! Say Piolo! Nga nung may biya man siya paingon sa syudad nga, huwag man lang gani magpahibaw. Dili mahimong mubiya siya. Dili ko niya mahimong biyaan. Ay, Say Piolo! Kadiyot lang! Nga napagkalit man ko ni mong gialsa. Ibutang na ko, be. Kibaw man ko mulakaw ba? Oh, ang iyang tingog. Ang iyang tingog. Kang Ma'am Dinis, iyang tingog ka to. Akong nabati isod sa kong Di ko mahimong masayop. Ibutang na ko. Siya gyud. Si Ma'am gyud. Ay, ang akong misakit sa mga kong Ay, sir! Ay, sir! Kapaspas na ko ni mong murakaw. Insot ko yung barang naglakaw. Tingog. May nabati kong tingog. Kasakit! Ay, unsa! Nga na bang mas bukat man karon ang akong gibati? Aning ako pagbiya balik sa syudad. Ingon og sa buot kung mubalik sa akong aki. Ma'am! Paghilo. Pahawa sa akong hunahuna, Piolo. May uyab ka na o may umaabot ka ng anak. Pakakon ka. Imo kong gipatuo nga wa may relasyon si Clover. Pero inyo ra din gitago na mo. Kung mahimo pala nga panguyabante ka, gibuhatan na anak ko, ma'am. Bisan lisod. Kay ikaw pa ang labing unang babae unya nga akong panguyaban. Ug labaw ng lisod. Kay nahibaw kong dili mahimo kay estudyante ko nimo. Pakakon yun. Ug pinakalisod pag yun. Kay gikontrahan ko nimo. Piolo, Ambot og ano? Pero bisan pa man ana. Gusto gihapon ti ka, ma'am. kano pa nagbalik-balik para sa hunahuna? Dili ba may mong papason ko na lang sa dayon sa akong hunahuna? Ma'am, Dili. Dili na ako maghunahuna di mo. Mubalik na ko sa syudad. Kalimtan na ti ka dito. Ipadayon ko ang akong kinabuhi nga wa na ka magsamok-samok pa na ako, Piolo. Mupiyong na ko. Matuog ko. Matuog ko. Kaya ko ni. Wa ko'y tuog tibok gabi sa sige ko na una ni mo. Ipiyong na nina ko kung mga mata. Og dali raw niya ako makatuog din sa pas. Makalagot. Nagalburuto manig akong utok ko eh. Tingali. Tingali tungod kay nahibaw kong gitunto o giilad ko niya. O baka may gipaabot ko nga buot niya ang isulti na ako. basta lang. Wata masayod. Mahimong nag-uban ta karon, pero ugma. Dili na ti ka makauban. O dili na unya ti ka makita. Piolo,
O nga unta, dili ko nimo pakyason sa akong adlong natawhan. Oo na, sige na. Mura naman hinuon kag nanugon. Unsa ba'y gusto ni mong birthday gift, ha? Ikaw, Huwag na pa kay paingon-ingon nga. Og manan ako isulti nimo ang tanan dito sa dapit ka tuwan. Pero pag abot sa imong adlaw nga natawhan, kalit kang nawa. Og sa ato pa nagkita og usab. Imo na kong gikalimtan. Hunya karon. Karon. Ang pinakasakit kay mabto si Clover. Og ikaw ang amahan. Mao nga dili na ko. Dili na ko magpatunto pa nimo. Mubalik na ko sa syudad. Bahala ka na, Piolo. Ingon pa bitaw ko. Dili kid maayo nga mo magpadapa ko sa sama ninyong panagway. Ma'am, maluoy taon ka, ma'am. Ayaw kong biyahe, ma'am. Si Nanay Sedes. Mabiyaan ako pag-apil si Nanay Sedes. Pasaylo ako, Nay. Pero kinahanglan ko ni buhaton ang magpalayo. Dayon! Sir, ni ana ang gisugo ni mong bino kaganina. Den, ganong anaa pamagkarihas ganghan sa pultahan ning lawak. So yung karakayong midayon kaganiha din samtang wa ko. Pero karon, baya, nagpanuko ka na. Sir, Ibutang kira kong bino dari sa lamisita. sir. And lock the door. Aha, Wa mo ba mabati ang akong gisulti? Osbon ko ba sa paglitok? Alang kanimo, Siris? sir. Giuhaw na ko. Naana, sir. Diyos ko, ikaw ni mahibaw nga manalipod na ako. Siris! Sir, naana, sir. Sir, di anang imong bino, sir, may isugo ka pa ba nako, Sir Orlando? Nagkurog ka, Siris. Ano? Sir, Ipisi ka ng duha ka baso. matuman, sir. Human na, sir. Kuha ka ng usa ka baso nga imong gipisan. Aha, Ingon og sa nagkabungol ka na sa kong tanaw, Siris. sir. Oh, si kinsa man di ay sa imong pagtuo. Kanang laing baso nga gipaipisan ko nimo. Ay kog ingna nga puli-pulihan ko na sa pag-inom. Pero, sir, dili bang kumuinom og bino, sir? Pues mo inom ka karon kay ako kanang sugo. Sir, Drink. Cheers. Just one of the best wines I have. Swerte ka. Nagipatilaw ti ka din eh. Wa pagyapon imna samtang wa naisud ang akong baso. Wa pagyapon imna ang imo. Gusto ka?
Nga ako na ang mupainom nimo. Mo inom na ko, sir. Kapait, uy. Wa panimuhot na. Hot na, Ceres. Oh, Let me see the bottom empty. Oh, no, you won't. Dili mo ka na mahimong iluwa. Mas mahal pa ka na mong bino kaysa imong kinabuhi. Yeah. Ako na imo ipis. Oh. Drink. sir. I tell you, Ceres, magkinahanglan ka niya ng bino karon. Mao nga kung nakupay ikaw, muinom ka sa way pagduha-duha. Sir, pait kayo, sir. Uy, hangkay tutunlan, sir. Mawaraw niya ka ng gibati mong kapait karon. Yan ang bino ngay mong giinom. Manad ka ra. Here. Dawata. Dawata ang butilya sa bino. Ipisan ko ang imong baso, sir. Oh, no, no. Sakto na kato alang na ko. I only need a shot. Unsaon ko kining botilya sa bino, sir. Ibalik ko na ba sa bar counter, sir? Dili, Unsaon man hinako? imna. Tunga ba? Ughut na sa pag-inom, Ceres. Sir, in town, ginoo ko in town, sir. Uy, kadagan pa sa sood ini, sir. Wa in town ko maanad og inom og bino, sir. Pabor ka na. Nga akong gihatag kini mo, Ceres. Kabisan sa kalagot, nagipati na ko para nimo. Naguna-una pagyapon ko si mong bation. Mao nga kung ako pa ikaw. Doon muna ka na. Don't make me wait for long. Kay wa ko'y dakong oras alang kanimo, Ceres. Sir, Drink! Dili ko gustong may makita nga bisan gamay nga mausik gikan sa imong baba. Drink! Sugdi na! sir. My patience is running out, Ceres. Imong buhaton! O ako na'y mubuhatan na nimo. Drink! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!